You deserve to enjoy your money. Kay mo man ang hinaguan, nabuang. Singot. Singot og sipon gaabot hasta plima. Kanya di ka mo gasto sa imong kwarta. Kay imo ra isigig padala. Ligasa di ko kumusugot aron. Ano man di ay? Ano walay tagad? Ayaw mo to anang mingon sila nga enjoy your money. Kani, paminaw gud mo nako. Paminaw gud mo nako, ha? Ayaw gud mo to anang naghago ka, nanarbaho ka, gipasingutan ni imong kwarta, dapat gi-enjoy gud ni imong money, dapat itigom gud ni imong money. Ayaw mo to ana nga dapat gyud kuno ang imong kwarta, imong gilaag-laag, magbakasyon ka, ngano sila ray malipay, nga ikaw may gahago ana, dapat gud kuno 90% sa imong kwarta, ikaw gyud kuno mag-enjoy ni ana, bahala na imong pamilya. Ayaw gud mo to ana na, paminaw gud mo nako, day. Oh, kay buhato na ninyo, day, unang mahitabo ninyo, day. Di na mo dawaton sa inyong pamilya. Karon manggali nga muhatag mo sa ilaha, libakon dauton manggani mo, samot na di mo muhatag. Ah, ikaduha mo ni mahitabo sa imuha. Di nakatagdon sa imong mama, wala na kay ginikanan pag-uli sa inyoha. Take note ha, balikon ko na. Pat ka rice. Ikaduhang mahitabo nimo, di nakatagdon sa imong mama. Lugos na magay siya mo tagad karon kana imong pinadalhan nga halos magali di nakamukaon. Samot nagdi ka mo padala. Dami lang sisig. Oh, mo na'y kinabuhi, day. Sige, pang-abroad pa mo. Sige, nagtuo mo sayon. Teng, dili mo padalang kwarta, kay mo bakasyon gyud kuno. Sulay ayaw mo padala. Kay pag uli ninyo, napirmahan ng yuta, walay imo. Wa ka ba hinis imo ginikanan? Kay dalo man ka. At dinalo pa more. Mao na di mo nang tarungag yun inyong mga desisyon sa kinabuhi, ha? Ayaw gud mo tutuan ang moingon dito nga save your money for your future. Oh. Save your money for your future kay pag uli nimo sa inyo, wa na kay future. Si Paula kay matong mong China. Oh, mo na siya sad reality. Nagtuo ka, epektibo na. Oy, para na sa daghang kag mga kwarta. Kitang mga pobre nga gaotika ta sa tong budget. Kung kinsa pa kita pay gagmay kag mga sweldo, mura pay kita pay kanang lisod kaayo pagabot atong pamilya. Lami na ituyo. Munang take note gyud ha. Kana galing ni hatag mo, boyboyon pagali mo, palayason pagali mo, kasab-an pagali mo. Samot di mo mohatag ay ambot na lang ninyo. Thailand, Thailand. Motagay ko tarunga inyong mga desisyon sa kinabuhi. Cebu pa. Ayaw padala, di ba impas imong palopyam job. Muna ako, day. Muguna akong patakaran sa akong kinabuhi, day. Puti. Bahalag wa na ko'y kwarta. Di mo na day ha. Bahalag magkinaunsa. Bahala na. Gawas. Bahala na si Batman. Basta ipadalag yun ako tanan. Tanang kwarta. Ako yung gihatag sa akong mamag papa. Bahala nagmiingon sila nga. That's not a good idea. Save for your future. Bahala na. So tignan ni. Oh, bahala na. Kay lisod kay nang di ta kabahinan og yuta. Basta. Tig-ana na siya diya sa ulo.